Karon mga hamig tilapia sa fish pond. Manarap mi, manarap. Dag mo nakakubit sa vlog. Madong na mi. I-update ra mo na ha og makakuha na mig isda. Daghan sa mo mi kauban ta, nanguna na. Pagkauban na mo. Diyan na mi. Diyan na mi sa fish pond. Haman enjoy ka. Gamay pa. Gawon sa mo magi. Ipahubsa na namo. Ipahubsa na namo fish pond. Nang gitamak. Nana ng mga buho. Nanguan na ni oh, nay nanara. Sana all patigkon. Dana. Wow, sexy. Ano mga sexy ha? Oh. Wow, Barbie, sabi ko na. Sexy kayo mga bata. Wow, legs. Long Sarapan ba na? Ano? Mga bugon. Abuga pa nga manok. Su. Su su. Wato misod. Kisa man na hingapas ba eh? Hoy, ayaw mo pagkuwag limatok ha kay mahadlok mo naglimatok. Madyo pa lamay yung gidak ko. Nawa? Nawa. Di mo na misod. Wang buko, saan pa kayo po? Pahubsi pa na ninyo nganong wa. Ah, pamukad. Na nagamong dako dako. Kwe, nalagis kuy Ike ani, kuy Ike. Kuy Ike uban uban. Ah, dia sa tilite gasunod eh kisa man na. Si Rene. Si Ate Remy. Tiliki. Awa, manarap ni mga Oy, mga pijog, mga pisog ungon. Yo, ni sandaw kay mulig malagay. Aran dako ag lagay si kuano si kanang RJ suminagay. Hoy, nagabitay naman nalagay na diyan. J muhara na tanan. Ang mga Ay, sakit. Makitaan lagi dig anang landag ma, ang ngit-ngit man, ang lubog man. Ako ani ninyo ba kayrong ali-alihan kay kabjahan kada kanang murag luwang-luwangon dong no? Luwang-luwangon ninyo ba mga bulok, mga bata oy. Mga bulok lagi ning kabujol, nagkalingaw kay wa na kakuan. Oo. Eh, Tuara, ayaw ka kurat. Nganong nangaraw pa man ka og makurat dai ka. Awa na roy, ganiha kay sinap-sarap ug kay kuha. Nay duha. Haon pamugod ni mandag. Karaw. Mao gani kay luwang-luwangon gani kay. Oh, lupin ni na luwanga ba? Manggawas na nang ali, hawide. Iatang ba butangan ng naipi kahoy iugsok. Di kana ra gud na kana sa iyana iyana. Ihapin ba na? Kay kamprag oh. Kamprag pa nga. Kana makaon kamprag. Bulprag. Sa nga ni mo long. Sa nga ni mo. Tanawan ha. Sa nga ni mo. Jerome. Jerome. Jerome Ortega. Gasamok-samok lamang kalong. Samok-samok itigbasan sa kanaron. Makitaan lagi nimo nang aram luboga. Aran nakuam na ganin pa. Aran kaya. Kana very good. Uy, nay limatok laba na na. Nice. Nice yours. Nay nang hawan ganda. Ito kumatay na siya dudong. Matay. Tanawa ko ng butas ni Dod nabasa ko do. Nabasa mo ba? Nauga na god, dinero ko re. Asa man ka magkabja ko? Uy, nganong nani mo nakabja ari di ah? Amo soksok ang ano. Mag-harvest og Kana lang pag harvest sila og fish pan. Para ganahan sa mga na lang. Kara sige karo. Kara ro nagbalik na tog Manila, dalikdiko na po ng wife mo ingon si kuan. Mahak. Di pa sana picture sa pahag yung bakoy load yan. Ingon si Jay. Karam bibuha sila. Load yan. Nade kay signal ani ding. Ama ba? Suyawan ng cellphone. Besh. Kinalamian doon na imong lubot tanawon Jay. Jay. Gas mo may. Giot gay mo des mumay. Ayaw kuan Jay kay das mumay pagtong kay kapatbang. Giot gay. Jay. Si mumay kapatbang atbang mao day cute ganday. Agbalde. Hingi ko pus ko ipok tanan kay diha ko tunay bulan to habog man mo. Ang po mo pus ko ligid ko. Isa mo kang tubig. Bye. Tara yung buluta. Dire limbak. Limbak man. Ay, wa ka abot. Kuha may. Ito bang isa ninyo to? Kuha. Ay, pisi. Ay, ulong. Mga mong oray kage. Maligo ka kay Anlay. Oh, may ka pa dyan. Nay limatok na ang gamay dyan. Nabi ka. Nagpan yung wat? Dada. Buhat sino? Maligo. Naman may gawa tayo. Igo. Choy. Kadto ko utoy. Iara dagana do. Iara dagana. Nasud dito sa biscuit. Hawa na jumare. Okay na dito kung gusto. Gituod mo nang rin. Agin ko. Murag kijang paw ba? Tuwan kana. Halap, sungagan nyo ka na nyo maray, nagguy. Ay, nakuha ang usa oh. Naku na. Ilabog ko sa na. Ah, kala, karon ta. Dali na dali na dako do. Para makuha ba? Juhi ko yung Anloy. Ijabo na ko sa inyo dito. Nablig na. Upa ka diri ko. Asa ka? Na ba taon mo? Juhi na ko yung Anloy. Ah. Lonsa? Kay nawar ko kay Breeding batong hungas. Ah. Kinsa.